Unya kay diring dapitan no mag-superman na puday ta dinhi sus unsa daw buyag ikong tigulang nga kay dili ka mo sakay og sikanhan nga motor pero magsige na lang jud ka og tabi kong dinha so ingon ani ka bukid nga mo ang kumprahan no sa matag adlaw nga mangumpra gyud tawon bukid perting pagkabukira sa mga wala na kahibalo perte gyud tawon namong pagpaningkamot pagkahuman inyo halaming ibas naning kamot man gani mi og tama no kay para makapalit mo og binlod unya kung mag-content pa gyud mi og perting pagka mga mauta sa inyo ang pananaw inyo pa gyud ming ibas mga hayop mo. Yo, di po animal ka ba? Wow, kabalo na tala. So kaning diring dapitan no kay pertigid taw ning pangsagap-sagap na maugulay sa mga kabukiran. Basta kinabuhing probinsyana or probinsyano ka makarelate jud ka ani. So ang makarelate ang gyud ani kaniriging mga tawo nga maayo ug mga tawo nga taga-bukid ug mga na-experience nila sa mga ingon ani. So diring dapitan man gud kay magabangot-bangot adre kay kun dili ka magbangot yut, perte. Paig yung kayot layo ra gyud kaayo ang oras nimo yot dayon na kag sinugbang iring unya kay ang imuhang naong kay mura naman kag sinugbang iro ning samot na gyud mayon kag sinugbang unggoy ang importante wala sa gwapa ang kwarta yot boys naa sa mga maot ang kwarta unya kay unsaon na ninyo dili man mo masapian ang kwarta so may pag magmalunggay pandisan na lang mo kay aron dili mo kabuyan parisan og kape unya kay pangkabuhian ra man gihapon mo na ay ra man tawo mag way kaunuhan sa inyo ha mga tao so diring dapita kay perti yung pagkaninduta sa mga kabukiran dinhi aperting pagkaabot doon na lang piso na lang ang pamasaya ni padung og langit nakaingon jud ko Lord na ba ko sa panganod wala balik sa dito sa yuta kay napakay daghang mission diri didto sa lupalop ug asang kalibutan so guys kung mangita man tawon mo og uyab nga kugihan og vloggeries pagyud pagkahuman negosyante pagyud i-PM lang ko ninyo kay automatic ipang block ta mo kay wala may maayong nadulot sa ko ang kinabuhi so wa man tay swerte sa mga Pinoy atras ta sa apam o mao gani no kay mao na magsigig tanaw sa ako pag kay maniman kumutan-aw man di ka sa ako dili man lang gyud ka mo PM sa ako unta nga mo PM unta ka kay parang nakoy ka chat kay pasang pagkamingawas ako ang pagvideo kung wala ka wow kuyawan Pani mga kandiring dapita kay nakatawa jud taw kon ring ani ako ang isa ka kauban diri ano kay no iyahan naman kong banggaan patyo naman ko ani niya kay iyahan naman kong gidumog-dumog in tawon ani iyang motor kay dili pud in tawon kayo sa kabalo mo diri padulong og bukid so shout out nimo din ha og hinaot mo balik pagkaugma pero tigid din tawon ani niyang pagkaluuya kananing kamot gid din tawon siya nga para lang gid siya nga makabalo pag drive sus magkaumod-umod ni gid paksi laging signal light pero okay ra kaya ra man pud daw niya ang kumo siyang bana wahay so daghang salamat ug may hapon sa inyong tanan especially sa atong mga solid supporters daghang salamat sa inyo anong palay nga pagsuporta sa atong mga solid supporters nga sa mga bagong abot sa mga bagong naka-follow sa ato ang mga kanang gikan pagid sa una hantod karon nga niabot sa ingon ani so daghang salamat pasalamaton jud kayo ko sa inyo ako ni silang giinan nga i-focus dinhi kay kanto naman ni sa dinhi ato dito ang dapita kay dili pa man to kanto nindot so kayo ang mga kabukiran diri so shout out di ay sa mga tawo nga nakuhaan mo og gulay sa ila ni Juju Min Chavez nindot kaayo sila kay gikan pagid sa una ang amo ang pagpangumpra sa ila hantod karon bisan man in tawon og kanang mao lagi pod hantod karon